Kung walay religion nga makaluwas, panghawa mo sa inyong religion karon dili man kaha makaluwas ang religion. Ingon ni Kristo dugmokon ko ang walay religion kung saon pagkasabot sa tawo sa pulong sa Dios kung dili kamo padulong sa religion. Nindot ni nga topic nigson ato ning itopic karon. Kamong mga dili Katoliko, adto mo pagsangyaw sa dili sad Katoliko para maligpon ang ilang pagtuo. Ayaw mo sa Katoliko kay insulto kana tungod kay inyo mang gilingla dakong sala kana. Dako ba ding sala ang pagsangyaw sa maayong balita? Marcos 16:15 nagingon ang pulong sa Ginoo, miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Aron masayod ka bro, wala mo nagsangyaw about religion. Kay bisag asa pa ka magbalhin-balhin og reliyon. Ang imong pagkinabuhi wala nasibo sa kabubot ko sa Ginoo, dili jud na may makaluwas nimo. Ang among gisangyaw diri, Jesus the way, the truth and the life. Buhat 4:12. Itong basahon. Nagingon ang pulong sa Ginoo, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nailain ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Karon pangutana nganong dili man mi muhunong sa pagsangyaw sa maayong balita? Tungod kay na-realize na namo, na-experience namo, diha lang namo na-realize ni Jesus Christ ang tinuod nga kalipay, tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalinaw. Diha lamang namo nakaplagan ni Ginoong Hesus nga dili ikatandi aning kalibutan na. Karon unsa may sugo sa pulong sa Ginoo? Nagingon ang pulong sa Ginoo Marcos 15:16. Miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanan mga tawo. Mao nang dili jud mi muhunong bisag unsa pa nga persecute na igsoon. Yes, masakitan mi. Yes, pusay maabot sa point madismaya mi. Pero dapat namong buhaton tungod kay sugo sa Ginoo. Tungod kay na-realize na namo, na-experience na namo nga ang tinuod nga kalipay, katagbawan, kalinaw diha lamang nato makaplagan ni Ginoong Hesus. Nagingon ang ikaduhang Timoteo 2:14 atong basahon. Pahimangnuin niini ang katawhan ug pahinumdumi niini ang katawhan ug pahimangnui sila atubangan sa Dios sa dili pakiglantugi bahin ug mga pulong kay dili kini makaayo kung dili makadaot lamang sa namati. Mao nang dili gid mi makigdebate kung naay mangutana namo makigdebate. Sorry, wala mi gisugo sa Ginoo para makigdebate. Ang sugo sa pulong sa Ginoo isangyaw ang maayong balita ngadto sa tibuok katawhan tungod kay daghan pang tawo nga kabigon. Kung ang kaaway ang yawa nagkabig para impierno, ang Ginoo nagkabig para sa langit. Amen. So taa brad kung makonek ka ba sa mga apostoles ni Kristo, so taa pag-ayo kung tinuod ba ang religion nga imong gisudlan. Bisag bali-balihon pag mubasa ang pulong sa Ginoo, wala kay makita nga reliyon nga makaluwas. Bisag asa pa ka magbaling-baling og reliyon kung ang imong pagkinabuhi wala nasibo sa kabubuton sa Ginoo, dili na maoy makaluwas nimo. Religion cannot save you. Labi na anang imong panghimantay, dili na maoy makaluwas nimo. Jesus said, John 14:6, and God said, I am the way, I am the truth, and I am the life. No one comes to the Father except through me. Aron masayod ka, ang born again, dili religion. Ang born again, new creation, new life. Nanong naamay born again? The Bible says, John 3:3, Jesus replied, very truly, I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again. Ang born again, dili religion. New creation, new life. 2 Corinthians 5:17, kay si bisan kinsa naiusa ang Kristo Jesus, bag-o na siyang binuhat, ang daan niagi na ug ang bag-o niabot na.